Mateo Kapitulo 17. Ug sa tapos ang ikaunom kaadlaw, gidala ni Hesus kauban niya si Pedro, og si Jacobo, og si Juan nga iyang igsuon, ngadto sa usa ka hataas nga bukid nga hawa, og nabalhin ang iyang dagway sa atubangan nila, og nagsilaw ang iyang nawong sama sa adlaw, ug ang iyang mga biste nga puti sama sa kahayag. Og ania karon, nagpakita kanila si Moises og si Elias nga nagapakigsulti kaniya. Og si Pedro mitubag og miingon kang Hesus, Ginoo, maayo nga magpabilin kita dinhi kung buot ka. Magbuhat ako dinhi tulo ka payag, usa alang kanimo, og usa alang kang Moises, og usa alang kang Elias. Og sa nagapakigsulti pa siya, ania karon,